Pastor, mayong hapon. Maayong hapon usab. Ako ni giniha katong ni tawag nimo. Go. Lahi man tong natawag nimo. Katong bitaw sa Mateo 19:9. Kay 19 dili pidadayag 19:9. Mateo 19:9. Okay, akong basahon. Nagingon diri, og magaingon ako kaninyo, bisan kinsa nga magabulag sa iyang asawa, gawas kung hinundan mao ang pakighilawas, unya mga sawa siya glain, makapanapaw siya. Og ang mga sawa sa usa ka babaeng binulagan, nakapanapaw. Unsay imong pangutana? Ang akong pangutana, Pastor, pwede ba nga maminyo og lain kinta bitaw ang imong asawa na naibal-an nimo nga nangabit siya? Okay. Onya karon kay ang bana sa iyang pag-antos nakakita siya og dalaga, nagminyo siya. Sala ba na siya o dili? Okay, dagan salamat niya na. Ingani, Igson, kung ang mo-decide ani ang church board, kung pagkakita sa church board nga siya innocent party, mayroon kag innocent party, meaning to say, siya ang gibinuangan sa asawa. Okay? Ang asawa nakakitaglain kay ang biblical principle, nagbulag mo tungod sa kwarta, wa na gitugod sa Biblia. Nagbulag mo tungod kay nag-away lang mo sa certain issue, di wa na gitugod sa Biblia. Pero kung nagbulag mo tungod sa pakighilawas, ang stand sa Biblia mo ni, kinsa tong innocent party, mo to'y pwede maminyo. Pero you have to consider sa kultura sa nasod. Kay naay nasod igsuon, nga adunay absolute divorce. Kita din sa Pilipinas, adunay divorce, pero relative divorce, dili absolute divorce. Mayroon kag absolute divorce, parehas sa Amerika. Okay? Pero mayroon kag relative divorce, ang layman term ana is legal separation. Ang legal separation dili gitugutan sa balaod nga maminyog otro kay wala tay absolute divorce. Ang naa sa ato annulment. Pero ang annulment igsuon kinahanglan ang ground ana is psychological incapacity. I-prove nimo sa korte nga dunay psychological incapacity. Si for example, imong bana na preso tungod sa drugs, di na makahatag imong bana sa panginahanglan nimo. For example, ang imong bana adik-adik og niya giputol niya ang iyaha. So di na siya makahatag sa panginahanglan nimo. So adunay magitawag natong psychological incapacity ug wa lang man na maglimit niya ng iyaha. Apan naglimit usab sa pangisip, mao man gani ang gobyerno before ang judge mo hatag siyang paghukom, mukuha na siya og mga eksperto sa pagtuon sa utok. Okay? Unya i-balance sa mga judge kung matagaan ba siya sa gitawag natong annulment. Unya ang gastos sa annulment igsuon dili mo ubos og 100,000. Mo na nga daghang kayon di ka afford karon. Naay mga kongresista nga mohatag og mga pamaagi, pinaagi sa pagpanday sa balaod nga himuon nilang sayon nga paagi ang annulment. Okay? So sa ato pa, bisag mag-grant mo sa church nga nag-ingon na innocent party ka, pwede ka maminyog otro, dili siya pwede pag-abot sa balaod sa gobyerno. Pero sa Amerika, kay naman sila gitawag og absolute divorce, pwede siya. Okay? Follow up, Igson. Okay, Pastor. Tungod manggod ni Pastor nga nakahimo siya kay namang po gatambag nga usa ka pastor pod nga Brad, og mao nang hitabo pwede ka magminyo. Tino na siya, pwede magminyo. Pero ang problema, ang pag-apply lagi sa gitawag na tong annulment, kay wala tay absolute divorce. I don't know kung naman to'y balaod nga gipasa, I don't know kung na kuan na ba to, kay usually sa balaod igsoon, buhagi man na, o kung wa ko masayo, 45 days sa pag-announce niya na ay mahimong balaod. Okay? So, ingana ang mga punto igsuon. Ato lang siyang ipasa dito sa church board ug ang church board mag-define niya nga mga area igsuon. Para yan. Kita ba Pastor, o kanang iyahang asawa nga, lahi siya o kanang complicated nga dili bahin sa paghihilawas, dili gisa pwede magigminyo sa lain nga bahay. Mao may gingon sa Biblia, gawas
Okay? Kining 19 tama man imong gingon. Magaingon ako kaninyo bisan kinsa nga magabulag sa iyang asawa. Gidili. Di ba? Bisan kinsa nga magabulag sa iyang asawa gidili. Pero na may word dili, gawas kung ang Gawas, hinungdan mao ang pakighilawas. So Okay, wala Pastor. gitugot sa Dios ang absolute divorce except fornication. O ang word nga fornication igsoon gikan sa Greek word nga porneia o ang word nga porneia igsoon any deviation from normal sexual activity. Okay? So mo na siya nga mga punto igsoon. Go, paliw. So sa ato pa ni Pastor, kay nagminyo naman siya karon, gikasal man siya sa Subanin. Gipalit gikasal sa Subanin. kanang sa mga nitibo. Okay. Ni Tibo. So, iyang asawa karon nagminyo mo og lain. Dayon, siya po nakakita siya o kining usapod kapareho niya pagtulunan. So, nagsalabot sila, gikasal sila sa maora pod nga liman nga may nga Subanin, gikasal sila, Pastor. Okay, di na ko mo comment Okay na na, Nigson. Kaya nga naman, Okay na, Pastor. wala man ko kabalo sa kinatibuk-an nga issue. Kaya kinahanglan Tama tunan lagi. man na nga kinatibuk-an nga issue. No? Lisod man kayo nga mohatag og desisyon unya realidad na imong gisulti, eksistado na ang gisulti, unya paghatag na kog desisyon na kay mga information nga wala na ako mahatag, problema na siya. So basta ang akong gikasulti mao ni wala tay absolute divorce sa Pilipinas unya ang makaminyo katurang innocent party diya lang ko kutob igsoon kung namay gikasal dito sa mga nitibo asa nga gikasal igsoon ang mag-define na lang na ang church board na lang kay wala man ko kabasa sa tanan nga mga senaryo og ang adunay finality igsoon dili si si Pastor Bacalares kundi ang church board igo lang ko naghatag og ideya dinhi sa bersikulos Biblia since nga ang imong pangutana nilalom na di na nato makaplagan sa Biblia tuguti na nga ang church board. When the Bible is silent, dagan ta sa Mateo 18, nga diin ang authority mao ang church. Okay? Salamat. Dagan salamat usab.